Dynamite fishing sa barangay Punta Enganyo, Lapu-Lapu City, buot paaksyonan sa usa ka diver. Samtang Punta Enganyo barangay captain na nawagan nga unta mabutangan ang ilang dapit ug bantay dagat aron masigurong mamonitor kanunay ang illegal nga kalihukan. Ania ang report. Nag-dive niya itong Mayo 28 sa udto sa kadagatan sa barangay Punta Enganyo si Dr. Jeffrey Lim, ophthalmologist nga usa ka professional diver. Abunda sa marine life ang kadagatan sa dapit, ilabi na ang Punta West nga mo'y paboritong dive site ni Dr. Lim ug sa mga kaubang professional divers. Nabantayan nila ni Dr. Lim nga adunay mga nagpundok nga mga gagmayng sakayan sa mabaw nga bahin sa dagat. Sa iyang FB post, iyang gibutyag nga samtang nagpaduol sila sa dapit, nag-anam-anam pagbiya sa dapit ang mga manadagat nga nag-free diving aron unta manguha og isda. Samtang padayon sila nga nag-dive sa mas lawom nga bahin sa dagat, misugat sa ilang pananaw ang mga patayng mga isda nga mitidlom na sa dagat human kini maigo sa dinamita. Gipasukip ni Dr. Lim sa iyang post ang panawagan ngadto sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR-7 aron maaksyonan ang suliran sa dynamite fishing. Gipasabot ni Punta Enganyo Barangay Captain Crisanto Istardo nga gitahasan Manila ang mga opisyal sa pundok sa mga mananagat sa ilang barangay nga bantayan ang mga iligal nga kalihukan sa kadagatan. Giangkon hinuon ni Istardo nga mas maayo unta gayud nga adunay mga personnel sa bantay dagat nga idestino sa ilang dapit. Bisan sa mural lang da o na-budget ang city nga matagan mi para lang anang magbutang anang bantay dagat. Komportable gid sa ilang panginabuhian nga mao lang i-focus gid diha tungod sa pag-amping lang gid nato sa tourist nga anang lugar ba. Samtang ipasabot sa City Agriculture and Fisheries Office nga ang enforcement sa marine laws iyaman sa Maritime Police. Sagad sa matag adto na mo sa maritime nga magpa-blatter mi unya mo report mi sa mga incidents regarding illegal fishing. Mingon man gina sila nga buhati lag report. Maorgina ang mahimo. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang Maritime Police. Uban ni Marlon Melgazo, Duan Merondina, Balitang Bisda.